Okay. Good morning everyone. Ako din yung teacher din na ipadala ni Miss Febri since nag-leave man gud siya. Ingon niya na nado siya i-report na gibili sa inyo nga. Nado ni ipandang na report karon. So wala na itong himuon, mag-report ta. Asa na si Miss Febri? Asa siya, sir? Siya ang gusto, sir. Anong lalaki nga? Lalaki na hindi babae, lalaki na po. Style mo siya ako. Ako yung order. So ayun na lang mo pag sige reklamo kay ako maggigipadala no. Sige reporter, padayon na ta kay muro ko nito oras sulod sa oras oh. May disgusting, sir. Saan mo kayo mag-report na ano, manandam? Dapat ready mo. Nope. Sige na, sundin na kay saan oras ha? Yeah, okay now. This is my report about classification of emotional and behavior disorder. So, from the word classification, so gilahi-lahi siya, sir. Wow! And of emotional and behavior disorder. So, kumbaga gilahi-lahi, kanang for example, sir, nag-order ka o cellphone or unsa ba diha. So, gilahi-lahi ba? Paano masabi? Gilahi ang imuha, gilahi ang uban. Tama, sabot ako yung kayo ni sir. So, number 1, pakibasa ko ano yung 1B. Brother Roston, pakibasa ko number 1. Okay, sige. Mr. Tabanaw, read and explain sa number 1. Proceed. Number 1, the Diagnostic and Statistical Manual of Mental Disorders. That's all. Okay, explain. Grabe, i-explain ba na, sir? Tabutable naman kayo na, no need to explain naman na. Usay sabutabol. Sabutabol bitaw ha, bantay bitaw mo na. Sige, recorder. Proceed. So, proceed na no sa number 2. So, pakibasa ko, Jiham. Jiham, pakibasa ko sa number 2. Tara. Asa daw? Ito. Why is statistical classification? Okay, Mr. Eno. Paki-explain sa imong gibasa. Grabe na sir, mas nabutapol kaya nas number 1 sir. Wag mo ka sir. Wag. Gago! Unsa naman ni nga murag kamo na may mas hawd hinuon. Bantay bitaw na yung sabutabol karon ha. Bantay lang gyud. Sige, proceed reporter. The next is conduct disorder is characterized by disobedient, being distracted, getting into fights, being bossy, and temper tantrum. Wow! So, paki-explain ko kasi natin any idea, Adrian. Naka-idea ni, paki-explain pa rin ang basa. Report, kumaya, pilapilon mo kung anak. Zero, ina. Tama bitaw giingon sa imong classmate. Explain na dai mo ham ng report. Dapat ikaw mismo kabalo ka na. Explain na din. Para mahumanta. Sige lang sabutabol. Sabad na sa dictionary na inyong giinom sabutabol. Tayo gusto mo pasabot tayo ang pakasabot ang reporta ko. Okay sir, so ang ako lang yung pagsabot ani sir Ro kay
conduct disorder and characterized by obedience. So, kumbaga kung unsa ang ginasuko sa imong ginikanan, sir, tumanon gyud nimo. Kung unsa ang gisugo sa imong asawa, sir, tumanon gyud nimo. Ay, ano kaya sorry sir. So, maayon sa akong report, sir, bisan asa na ako nag-research, sir, sa Miriam, sa dictionary, sa Google, bisan asa, sir, any source of research, nako, nakita ang answer kung unsa pasabot ani, sir. Kaning number 3, sir ba? Criteria. Wa ako kasabot unsa ning criteria, sir. Nasa definition rin, wa ko kasabot. Pwede mangutana ni sir kung pasabot ani number 3. Mao ra gyud man ako nasabtan, sir. Criteria. Yan, tanong tanong ko sa may report. Ay, bakit? Kaning criteria ba? Kaya, the person experiences. Ay, natural na, hindi naman ikinahanglan ibutang sa mga research sa kuan sa Mirayan. Ika na yung mga dali, mas sabotable pa niya sa kaning una o sa kaning sa Lamberto. Manang okay na kayo, okay kayo ni class long, sabotable na kayo ni, okay na kayo ni. Tama, sakto kayo mga kontra, okay kayo. Kaya na, bulitas sa unit eh. Tawag ito. Ha ha ha!